Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Unsa? Mao ka na gisulti ni Adonis, Emmy. Abyan ko no. Hala, tinuod ang gisulti nato ni Inko Ibyong nga may abyan si Amara muna. Emmy, nahadlok ko. Nabalaka ko sa kong anak. Naaman kay abyan si Amara. Dili ka ang mag-uol anak mo na. Nga naingon ini man ang among kinabuhi, Emmy. Muna, Kunwa pa lang unta ko magpahilabot ni Adonis. Dili unta maamong si Amara. Naluoy ko ni Amara. ay basulang imong kaugalingon muna. Ayaw kalimot. Ngang amahan ni Amara, dili sama nato. Wa ko malimot, ana, Emmy. Pero ang akong sayop, kay nahigugma ko sa dili sama nato. Muna, Tao ko, Emmy. Og si Adonis nga akong gihigugma. Usa ka engkanto. Nainay, Anak, unsa man ka? giandam na kung daan ang imong dadonon sa school, nak. Ganahan ko nga mo school, Nainay. Nak, timan ini ha. Likayi ang ubang mga bata. Mas maayo na mag-inusara lang ka. Ganahan man ko, Nainay, nga doon ako'y dakang friends. Oo, nindot man ang doon na kay friends. Pero pilia lang ka ng mga buutan. Og dili ka pasakitan. Oh, Nainay, parehas ni Ninang M ang gusto na akong friends. Oo, kana. Parihas ni Ninang M ni mo, Amara. Kanang friend nga dili ka pasagdan. Friend nga bisag unsay mahitabo. Andam kang labanan. Padamyan? Muna. Ngano niya pa man kasilong pa? Tug na pa kailaom ng gabi eh. O niya, bugnaw ang hangin din eh. Saka na pa kay matug na ta. Una lang mo sa pagkatuhog muna. Natug na si Jeff o Gamara pa. Unya, ikaw. Nakita man ti ka nga niya sa silong. Maunang nanaog ko. Ani lang una ko muna. Wa pa kudo ka. May problema ba pa? Sige lagi kag pangupaw. Naguna-huna ko ni Amara. Nga naman pa. Klase na ugma pohon. Ug daghan ang mga bata nga matingaha sa iyang hitsura. Ayaw kabalaka niya pa. Ako naman sing gipalitan og panapton aron maoy itabon sa iyang u. Og matabunan pod ang iyang naong. Kaluoy sa kong apo. Gwapa siya. Apan tabunan ng iyang naong. Papadamyan. Maunay paagi aron dili siya sungugon sa mga bata pa. Ay, nitugtugaok na mamanok ay. Ayun kay, bangon na day ka. Kasayo ko ni mong nagmata pa iking. Sugod karon adlawas klase o nagluto ko sayo aron makadakang baon na lang sa imong periodto. Pinangga giday ko nimo pa. Tural, anak tuog ka. Hina. Ligo na dito aron makailis ka na og makapamahaw na. Dong, Jeff. Pagmata na. Bangon na, sige na. Nuka mamaguti. Sige na, bangon na diha. Lupig man lang kang amara, uy. Humanataon sa kaligo og namahaw na siya.
Sa? Lo, wam ko pukawa ni Mara eh. Gipukaw mo kuno kaniya pero wa kuno ka mo mata. Maunang naguna-una na lagawas og naligo. Sige na, bangon na dong. Unsa na tayo oras ate? 5:30 pa sa sayong kabuntagon dong. Aw, Dili man mahimo. Namuuban mo na ako sa school. Si Amara dong. nagi kasulti siya te. Ako matuon. Gusto kong makakita siyang istorya. Basag ang iya ng mga amigo nga small. Gusto kong makakita nila ti muna. Dong, ayaw sila gilabti ha. Dili ate ay. Di sa kate. Nagdali-dali og gawas si Jeff. Ready ng imong baon naman siya. Salamat, Paking. Salamat, Paking. Paking. Nasad, paking nasad. Okay, tahod ako na. Alam ko kung tawag aman siya, aron di po kumutawag ni mong Paking. Bawas gidi ay. Nangyala ko na haron di ka malian og late ng unang adlaw yung eskwela. Pa, Saman, ngay kagpulo sa baon imong kwarta. Sakto na to, sakto na to. sakto na bitaw ni mong gihatag. Kwan ba? Kanang, pasalamat lang ko sa imong pag-atiman ako. Baya, isa pa yan ay. At manon tagyog ka, kaya ilikatiguwag na ko. O di na kaya ang pagtindog na ko. Ikaw naman sa imo timan ako. Ug muagak na ko, di ba? Iampo na ko ug akong pangayoon sa Ginoo Paiking nga hatagan kaniya taas pa gyud nga katuigan nga strong lang gihapon. Bahalag bubog lawas basta taas og kinabuhi. Mayo-mayo noon. Salamat anak, Imi. Gagmay kayo ang imong mga amigo nga small Amara sa. Makani nga ako silang gitawag og mga amigo nga small yo kay gagmay man sila. Ikaw yo ha, paingon-ingon lang ka nga gusto ka makakita nila pero nakakita na ba kanila sa una? Aw, oo. Nakakita na ko nila. Pero wa man ko kaklaro ato kay perti man lang gagmaya. Abi ni mo yo, naabaya sila, nagsunod-sunod nato. Ha? Asa good? Naras atong likod ay. Hilaman ko no kong bantayan aron dili ko sungugon sa mga bata. Good morning, class! Good morning, sir! Good morning! Soy, oy! Unsa to? May nabati ko da? May nagsangpit akong sir, doon sa imam. Kisa ba to nagsangpit akong ma'am, barog. Oh! Kanawa may ni barog, nakabati ang ko kanina nga doon ay nagsangpit akong ma'am. Oh! Doon ay usa nga anis nga Mrs. Kamot. Kisay nga ni mo, Inday? Amara. Uy, misambit ka na kong ma'am? Oo. Anong ma'am man nga lalaki man ko? Nang lipstick man ka, maong nagmam ko ni mo. Ay, naklaro di ay. Okay, red man. Ay, ala, no. Mau ba? Okay ra. Okay ra nga mag-ma'am ka na ako, bebe. Ha? O, kisa pa man tayo ni Sangbit akong ma'am. Dili man usara, kung dili, daghan man to. Barog! Kapit to! Ano to? Ay, oy, sorry. Mga yung story ninyo, kay naglibog mo kung sa isang bit nyo na ako. Karon nga dili ko ma'am, sir, na isang bit na ako, okay? Okay. Naglibog ka kung girl o boy ba siya? Uy, kay nagwear siya karsunis pareha ninyo ni Tatay Damian. Pero, nagbutang siya lipstick sa iyang apil. Bayat ang iyong teacher, Amara. Payot laki yo. Ay, sagdi lang. Ang importante nga, mutaod ka niya, ha? Murespeto ka niya, Amara. Okay? Bright si Amara dong. Makamaos siyang muhatag og respeto sa iyang teacher nga usa ka bayot. Buota na. Bright pagid siya, ti. Unya, hain man ron siya dong. Aw, asa pa? Tuwa na sad sa may tambis na to.
Class, good morning! Good morning, sir! Kana, mo na yung mga bright ng mga bata. Sige, balik sa mas paglingkod. Inday! Inday, may mo kang amudol kadiyot kung table. Dali, come here, Amara. Ano, sir? May ipangutana lang ko. Ngano kita bunan man na mo imuo? May mo pagtangtango na nimo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!